Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanin. Karon mauna ang ikasiyam nga misa ni Galio, katapusang nobinaryo nato para sa pagsaulog sa Paskos pagkatao sa atong Ginoo ugmang adlaw. Kinsa ninyo ang perfect attendance? Taas ang kamot. Unsa to gani reward sa perfect attendance? Pwede na mamatay. Na siya. Bitaw kay asa pa mo di na gid tabalibara ni Mama Mary dito Kasud na gitag langit pero ay lang sa karon tingali pwede na pero ay lang sa karon pero pwede sad karong taod-taod okay ra sad. Mga igsoon, ang kaluwasan nga gida sa Ginoo nganhi pinaagi sa mahal nga Birhen Maria makawagtang gyud sa atong kahadlok aning kamatayon, makawagtang gani sa kahadlok nato nining mga kalisdanan og mga sakit og kasakitan sa kalibutan. Mao na iampo nato mawa na unta ning kahadlok mga kabalaka nga naghari ron sa kalibutan nga miresulta sa kagubot o sa sigig panag-away o pinatyanay sa katawhan. Ang ato untang mga leaders magpakabana sa pagsunod sa gugma nga gipuy-an ni Hesus o sa mahal nga Birhen Maria sa pag-alagad sa atong katawhan. Ang ato sang mga benefactors and donors sa tibuok kalibutan nga nagtabang nato dinhi pinaagis pagpamalit aning atong mga slots hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya labi na gyud sa kaluwasan sa lawas ug sa kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, o Ginoong Hesus, pagdali og ayaw paglangan aron sa imong pag-abot, mga lipay ang nagsalig sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya sa diha nga nakasukad na si David sa iyang pagkahari ug wala na siya ipasamok sa Ginoo sa iyang mga kaaway nga naglibot kaniya. Giingna niya si Nathan ang propeta. Nakita mo karon nga nagpuyo ako sa palasyo nga Cedro. Apan anaata ibutang ang sulanan sa kasabutan sa Dios ug sa usa ka tulda. Ug miingon si Nathan kang David, lakaw, buhata ang imong gitinguha, kay mag-uban kanimo ang Ginoo. Apan ni adtong gabiuna, gisultihan si Nathan sa Ginoo, igna ang akong alagad nga si David, kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimog balay nga akong kapuy-an? Busa karon, sultihi ang akong sulugoon nga si David. Kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Gikuha po ikaw sa pasibsibanan, gikan sa imong pagkamagbalantay sa karnero, aron paghimo kanimo hari sa akong katawhan ang mga Israelita. Naguban ako kanimo sa tanang dapit nga imong giadtuan, ug gibuntog ko ang tanan mong kaaway, ug himuon kong bantugan ang imong ngalan, ingon sa mga ngalan, sa mga bantugang tao sa kalibutan. Hatagan kog luna ang akong katawhan, ang mga Israelita, ug papuy-on ko sila didto, aron makabaton sila ilang kaugalingong yuta. Dili na sila samukon sa mga taong mapintas, ingon kaniadto, sukad sa panahon nga nagtudlo ako mga maghuhukom alang sa akong katawhan, ug dili ko na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dugang paniana, ako nag-ingon nga hatagan ko ikaw og mga kaliwat, ug inig kamatay mo, ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan, ug himuon kong hari ang usa sa imong mga anak, ug ligunon ko ang iyang gingharian. Ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Kun makasala siya, kastiguhon ko siya, ingon sa buhaton sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak. Ug palungtaron ko ang imong banay ug gingharian hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Awiton ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Awiton ko kanunay
sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo, akong awiton sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamakanon nayon. Kay nagingon ka, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Sa langit imong gilig-on, ang imong kamatinod-anon. Awiton ko kanunay, ang kaayo sa Ginoo. Naghimo ako kasabutan, uban sa akong pinili. Nanumpa ako kang David, akong sulugoon. Hangtod sa kahangturan, lig-unon ko ang imong kaliwat. Ug pabarugon ko ang imong trono sa tanang kaliwatan. Awiton ko kanunay, ang kaayo sa Ginoo. Mingon siya kanako, ikaw ang akong amahan. Akong Diyos, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, patunayon ko ang akong kaluoy alang kanimo. Ug ang akong kasabutan uban kanimo, nagabarog nga malig-on. Awiton ko kanunay, ang kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Napuno sa Espiritu Santo ang iyang amahan nga si Zacarias o nanagna. Daigo nato ang Ginoo ang Dios sa Israel.
Kay mianhi siya aron pagtabang sa iyang katawhan og paghatag kanilag kagawasan. Gipaanhi niya kanato ang usa ka gamhanang manluluwas nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Kini maoy iyang giingon kaniadto pinaagi sa iyang mga balaang propeta. Misaad siya sa pagluwas kanato gikan sa atong mga kaaway o gikan sa gahom ni atong tanan nga nagdumot kanato. Miingon siya nga mopakita siya kaluoy sa atong mga katigulangan o mahinumdom sa balaang kasabutan. Misaad siya sa atong amahan nga si Abraham og nanumpa nga iya kitang luwason gikan sa atong mga kaaway og mitugot kanato nga mag-alagad kaniya sa walay kahadlok nga mahimong balaan og matarong sa atubangan niya sa tibuok natong kinabuhi. Og ikaw anak ko, tawgon ka nga propeta sa Dios nga labing halangdon, maguna ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan, sa pagpahibalo sa iyang katawhan, nga maluwas sila pinaagi sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Kay ang atong Dios maluluyon og malumo, siya maoy mopadan-ag kanato sa banag-banag nga masanagon sa atong kaluwasan o mubanwag gikan sa langit sa tanang nagpuyo sa mangitngit nga landong sa kamatayon, pag-agak sa atong mga lakang ngadto sa dalan sa kalinaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Naghisgot tag Pilgrims of Hope, naghisgot sang atong Ebanghelyo og dalan nga gihimo sa Ginoo nga banwagan sa kahayag sa manluluwas. Lingi ay mong tupad yung na nagsubay pakas dalan. Lingi ba? Yung naunsa marunang daan imong gisubay, dalan nga mangitngit o dalan nga gibanwagan sa kahayag. Kanus aman ta makaingon nga nagsubay tas dalan sa kahayag kon ma-memorize ninyo unya ma-practice pagyod ang walo ka virtues nga ato nang nahisgutan sa 8 ka adlaw. Nya pun-an na tog usa karon. Gi kono be memorize ako no kadtong virtues nga naglangkob sa pulo nga hope. First, H O P E. Una nga cardinal virtue, ikaduhang cardinal virtue, hinay na kayo, ikatulong cardinal virtue, nagiduhan na lang itingog, katapusan ikaupat nga cardinal virtue, na kay baw. Ang una prudence, sunod justice, sunod fortitude, nya dayon temperance. Kining 8, humility, obedience, piety, excellence, prudence, justice, fortitude, temperance. Kung ma-practice din nato, purting hayagas atong daan, maglisod tag kapandol, pasabot maglisod tag kasayop. Nya ang mo tibuok ani para makumpleto gyud mao ang the greatest virtue nga gitawag ni San Pablo og the greatest among all nga mao ang gugma, love. The greatest of all virtues is love or charity. Ana no? Sige. Lingiyay mong tupad na sad. Ing na nahigugma ka nako.
Ing na kano. Na kanang wa mulingi giyawaan na. Kay ang way gugma gisudlan na giyawa. Ang kanang nahigugma maura ginay gisudlan og Espiritu Santo. Gitagaan ta mo og laing chance kay basig giduka ng uban. Sige lingi ali. Ang di mo lingi giyawaan na ha. Sige lingi ing na nahigugma kanako. Nya maingon mo na siya. Of course. Of course. Nahigugma gyud. Pero daghan kay nato nga nahigugma pero wa gyud kaabot sa tinuod nga meaning sa gugma. Kutob ra gyud gana-gana. Lahi kay nang gugma, lahi sa nang gana. Hinoon ang gana part nas gugma, pero ang gugma dili na gana ra. Mao nang naatay divorce kay nahurot ng gana. Wa na ko ganahi. Naasa tay premarital sex, mga pangabit-kabit, ngano man giganahan man ko. O ana, nya buwag dayon kay wa naman ko ganahi. Mga bana nga ni aron dinhi, kinsa man ninyo ang giganahan pagyud kaayo sa inyong asawa kada gid adlaw taas ang kamot. Na ay mga duha ka buok. Nya ang usa pag isa ubos dayon. Paminaw ko to gikusi gitos asawa og naas to pad atong asawa unsa gud ganahan. Ano? Stang luoy ano? Ang kaminyoon ba gisandig ra gyud sa gana. Karon wa na ganahi. Pero nahigugma ka, pirmi ginang gana. Kay ang gana part mas gugma. Oh, di ba? Pero gana ra ka kutob, amuhupas dayon na. Yawa na may gugma, wa na say gana. Haritas mga asawa kay kani kuno mga asawa kay kuha man gina sila mga emotional. Nana sila sa affective ang ilang orientation. Kinsa din mga asawaha nga ganahan pag yun kay mong magsigi gaws-gaw sa inyong bana kada adlaw. Taas ang kamot. Na ay naahat kutob ra gid taon din no? Ibaw ko giluod na sad mo nang inyong bana. Labi na jud gikan nas imnanan sus kalami yung hiluan no? Gikan pagit nas kabit, gikan gahikap-hikap unya mo gaws-gaws pud nimo, lami kay putlong kamot ana. No? Pero kung nahigugma ta, sige, ako lang sang ipakapin. Kinsa ninyo dinhi ang giganahan pagyud nga mopalit og slat. Taas ang kamot. Taas. Lat. Mao deng jutay kay. Mao deng jutay kay taghalin kay napura man kabuk ni isa. Pastilan gawa ninyo batasan. Sige mo ka og lugaw. Ay ayaw lagi anang pamuy-boy pa der ikaw ba may man sang ako'y gagasto ana nga katura man sang namalit og slat gud nahurot na ra ba to atong slat no gahapon ato lang usang adlaw nahurot ana karon unsa man ning gugma akong gitan-aw sa Google na sila giingon nga a deep passionate feeling desire on someone or something. Mao ko na siya. Deep, passionate feeling. Sa panang uban diya. Feeling need or liking on something or someone. Sakto ba? Kung anita din magbase, kutob ra ginas gana. Kutob's gana. O gusto gani mo nga makasabot unsay gugma nga naay giladmon gyud nga tinud-anay, basahan ninyo 1 Corinthians chapter 13. Timan ini ha? I-repeat ko no be? 1 Corinthians chapter 13. Basahan ang whole chapter, iguli ninyo. Nya i-check kung ang imong paghigugma ni haom ba diha. Mao nay kompletong package sa gugma. Feeling and unsa man? Feeling and decision.
Ang tinuod nga gugma is a decision. For God so loved the world that He gave us His only Son. Desisyon na as Ginoo. Kay nahigugma man siya nato, doon natay desisyon nga himuon. Dili lang emosyon. Kada bang mukilig ka ba? Nya maano din kas imong emosyon. Mo na ang mga manag-uyab kay kilig-kilig raman, ala pasiksi-siksi, patsoy-choy, nya hikap-hikap dayon, angkas-angkas des motor, hunong din ang mga kasagingan, kanang na mahagunoyan. Wa na, iguli ana, luya nag mga naong. Wa na, humanang gana. Maghuwat na sad sila pila ka adlaw para ganahan na sad, ala kita na sad. Maura gid na. Pero ang desisyon nga loving decision has a different kuan gyud expression. Lahi siyag buhat. Kay ang desisyon usaman kabuhat, lahi ang buhat sa gugma kaysa atong naandan. Og mao na ni ron ang elemento sa gugma. Mo nang niingon si Kristo, niingon si San Pablo, there are three great things: faith, hope, and love. But the greatest of them is love. Nga naman, in heaven, ang nagpabilin ang gugma. Ang faith, mawa na dito sa langit. Ang hope, mawa na sad dito sa langit. Mabitan ang pilgrims of hope. Nyag moabot na tas atong pangandoy, mawa na ng pangandoy. Pero ang gugma kuno magpabilin. Naidaghang elementos gugma. Pero ako lang ning gipili kaning tulo. Tulo ra say akong maabot kay bugo-bugo man ko. Nya nahibaw kong daghan ninyo popariha ra sad nako maglisod og memorize. Muna tulo na lay atong memorizon ha. No, sige. Ang una nga elementos gugma, love seeks to please God. Ang gugma ug ang nahigugma mo desisyon gina nga lipayo nako ang Ginoo. Unsa may makalipay sa Ginoo? Ang ato gyung pagdaig o pag-uyon sa iyang kabubuton. Sige, lingiyay mong tupad. Ing nakanang naong nimo nakalipay na sa Ginoo? Ing nakanang. Nakanarong naong nimo ba nakalipay na? Kanang imong gisulob karon nakalipay na sa Ginoo? O ikaw ra gyud naglipay-lipay ana? Ikaw ra gyud nalipay ba? Kanang imong relasyon karon, kanang inyong pagpuyo-puyo, kanang inyong pagkabit-kabit, o kanang inyong pag-uyab-uyab, kanang inyong rong pagkaminyo, kining akong pagkapare in relasyon ngadto sa madre o sa parishioners, nakalipay ni Ginoo? Ang imong pagkapolitisyan, pagkapresidente, hangtod elected barangay officials, nakalipay pa nas Ginoo ang imong pagkuputan ang imong posisyon karon? Ano ba? Ang tanan atong buhaton kinahanglan makalipay sa Ginoo? Kining atong mga slots dinhi nakalipay pa ni Ginoo? Kusga. Be honest. Sige, ang atong slots karon is BF DAG, tag 500, napay mga 13,000 nga wa pa mahurot para ni ibayad sa ato mga contractor sa atong kumbinto. Kung nituo mong makalipay nas Ginoo ang pagpalit og slot, ayaw palabya ang December 25, palit yung usa ka slot. Nya, naasad tay Santo Niños, kuan, kaning healing gifts. Para ni sa atong selebrasyon sa atong Christmas, manghatag tag 5 kilo packed rice ngadto na sad sa atong mga category D nya mag Christmas party ta sa tanan nga atong mga active mandated organizations, mga chapel leaders and active dito sa kapilya, sa tanang mga ministries, sama sa choir, lector, lay ministers, youth o uban pa, o sa ato mga barangay officials. Ato nang imbitaron din kay sila man naglangkob sa atong parokya. Di na to ma-accommodate tanan, pero
siguro mga naatas mga 700 to 800 siguro nga moanhi dinhi. Pa-register lang yun mo. Kaning Santo Niño's healing gifts nga slot tag 100 pesos rani. Makalipay ba ni sa atong mga katawhan dinhi sa atong parokya o dili? Palitag yun dayon ang slot. No? Naapatay mga 34,000 ka or 33,000 ka slots, 100 pesos. Nya karon kay nahurot naman tong atong lugaw, ini Christmas party nato gakinahanglan tag mga napo kalitson. Among gibaliyuhan og 15,000 kada litson, so that's 150,000. Nya atong gihimuag slot nga tag 5,000 per slot. 30 ka slots ra. Sige. Makalipay ba ng litson? Narabay gipost, ayaw na mo kaog litson karong Christmas. Kay wa narabay budget ang PhilHealth sa 2025. Mga binuang na sila, naapay budget, oy naon sa magud taon mo, ing na lang hinon, ayaw mo patuyang o kaog litson karong Christmas, ipaambit sa uban. Ayaw kay huygog kaon mo, na kanang napo ka litson, bahin-bahinon ta na sa mga 700, 800 katao, aron dili ta makolesterol ug mamatay ini kainiro. Makalipay ba? Yes. Kita mga Cebuano or kitang Filipinos, basta party gani nga way litson subo kayo. Party gani naagi ng litson. Mao na pamalit mog slot kamong naay 5,000, inalipayo nako ang parokya. Palit kog usa ka slot. Duha na ka slot atong halin kay gahapon man ni gasugod, napay 28 ka slots. First come, first serve. Hangtod ra ni sa December 27. So kini ako ning gisgutan kay lipayo na to ang Ginoo. Kay malipay ang Ginoo, ibubo niya ang daghang grasya. Muna ang Ginoo nalipay ni Hari David. Si Hari David nagsigig hangyo sa Ginoo nga tudluan siya unsay buhaton. Gani nagbuot-buot siya desisyon nga himuan niyang Ginoo og balay nga nindot ningong Ginoo, David, ayaw, ako'y naghatag nimo sa tanang nindot, hastas pagdaog sa gubat, hastas pagpalapad sa imong gingharian, sunod lang nako. Meaning, surrender to me. Muna ningon si King David, the Lord is my shepherd. Sa ito pa magsunod ra ko sa akong shepherd. Ikaduhang elementos gugma nga Diyos nun. Love seeks to improve others. Ang gugma, maningkamot gina pagpalambo sa imong gihigugma. Dili sa kaugalingon. Lingian na sa imong tupad. Ing na, andam kang mupalambo nako. Ing na, andam kang mupalambo nako. Hoy, lingi ba? Ing na, in English lang. Do you love to improve my life? Again, ready? Go. Nya, maingon man na siya. Unsaon man? Ing na dayon, ayaw na kog sugo Nya, ikaduha, og di na nimo kaubas balay, og imo nang silingan, ing na, ayaw na kog paninglis utang. Mo improve yun. Or kung nangutang na nimo, ing na, bayarin ako sa imong utang aron ma-improve akong kinabuhi. Di ba? Ana man na. Kanang inyong pagsigig duwa ng computer, mga anak, makapa-improve na sa inyong kinabuhi. Kanang pagsigig sugal anang scatter o uban pa tungits, pamasin anang swertres, maka-improve na sa kinabuhi. Kanang mga babae nga magsigig sulob na mga nigpis kaayo, fitting kaayo, mga kita na ng hapitanan diha nga ni markas inyong lawas, makapa-improve na sa kinabuhi. Maka-improve. Oy, wagi na ayo. Kanang pag-eskwela nga magtinarong yun, magtuon, dili magsigig lakwat sa, maka-improve na sa kinabuhi.
Kanang pagsigig ampo sa santos nga rosaryo niya magbinuotan, manglabag yun, manghugas, manglimpyo, tabang Diyos ginikanan, maka-improve na sa kinabuhi. Kana, kamao man day mo. Maunay gugma, dili na gana-gana. Gugma gina, desisyon gina. O maunay gihimos Ginoo, iyang gi-improve ang atong kinabuhi, gihimo ta niyang mga anak sa Dios. Wa ta magpabilin nga tao. Sayop na nang atong giingon nga tao raman ko, gi-improve na tas Ginoo, gihimo na ta niyang mga anak niya. Igsuon ni Kristo, ears manununod sa gingharias langit, kanusa pamanta, makat-on ana, because of God's love. For God so loved the world. Katapusan nga elemento, mao ang love seeks to save sinners. Ang gugma maningkamot yun na pagluwas sa nakasala. Kamo mga ginikanan, ayaw na mo pangasaba sa inyong mga anak nga mga badlungon or gahig ulo. Luwas sa sila. Ang kasaba di na makaluwas, makatiwas na. Ang sao man pag atiman ang mga buangon, antusa. Mao na si Kristo, the greatest expression of love ni Kristo is the cross. Mga buangon kay tanan. Nianhi si Kristo, celebrate intag Christmas, kasadya ning taknaa, siging kunuhing kuang-kuan, lipay-lipay, ang resulta gilansang sa cross. Pero di na igsapayan because love seeks to save, and the best way to save is to suffer and die. Matud pa ni Kristo, John chapter 15, maurasan na akong nahinumduman nga chapter nga niingos Kristo, there is no greater love than to lay down your life for your beloved. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing na karon nga Christmas. Sabat na ko. Lingi ba? Ing na karon nga Christmas. Saad na ko nimo. Magpakamatay na ko para nimo. Ing na magpakamatay na ko para nimo. Ana, kanang wa mo lingi, maunay mo patay nimo. Sige na, manindog na ta mga patyonon. Mga igsoon, si Zacarias nagpasalamat sa Dios tungod sa dakong grasya nga iyang nadawat diha sa iyang anak. Kita usab mohangyo sa Ginoo nga malaumon og moingon, Ginoo umarika og panalangini kami. Ginoo umarika og panalangini kami. Nga makakaton kita sa pagpinasayloanay sa usag-usa, bisan pa man sa atong pagkasamaran o pagkaguba, magampo kita sa Ginoo. Ginoo umarika og panalangini kami. Nga makakaton kita sa paghigugma, bisan kun kita gibudhian o gibaliwala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo umarika og panalangini kami. Nga padayon kitang mamuhat o maayo, bisan kun kita gidaot o wala hisabti, magampo kita sa Ginoo. Ginoo umarika og panalangini kami. Nga padayon kitang magsulti sa kamatuoran, bisan kun gibiay-biay o gisalikway kita, magampo kita sa Ginoo. Ginoo umarika og panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo umarika og panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo umarika og panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og laing-laing hinabang o galang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi,
Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug panalangini kami. Nga ang atong mga hinigugma nga mitaliwan na, makadayon ngadto sa gisaad nga tunhayng gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug panalangini kami. Manggiluyon og mahigugmaong Ginoo, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo kanimo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa iyong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata nga maluluyon o Ginoo ang mga gasa nga gihalad namo kanimo, aron human kami makakalawat niini, mapasaylo kami sa among mga sala ug uban sa putli nga kasing-kasing, dawato namo sa buhing pagtuo ang mahimayaong pag-abot sa imong anak, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanino. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matan. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo,
Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kadamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon o kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanin. Itong ipakita karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Nabag-o kami o Ginoo tungod niining imong katingalahang hatag ug sama nga nangandam kami sa pagsaulog sa adlawng natawhan sa imong anak, itugot usab nga madangat namo nga malipayon ang iyang mga ganti nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ngang lingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong gugma. Nya aron epektibo jud kayo ni ato gyung praktison ang iyang elemento. Seek to love or seek to please God, seek to improve others, and seek to save sinners. Anhita katilaw og tinuod nga gugma. Karon atong himuon na usab ang atong paghalad sa atong mga petitions and gratitudes. Andam-andam na mo dihang dunay mga Christmas balls. Sige, atong pakantahon atong choir. Paspasi, Inday Teres. Paspasi ko ano. Ay, naputol na. Daghan kayong salamat. Manindog na katong naghatag og mga halad sa ilang petitions and gratitudes para sa pag-ampo. Labing gamhanan og mahigugmaong Amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya o gahom, gihimo mo kami sa imong larawan o kasamahan, aron mo ambit sa imong kinabuhi, kalipay o kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak nga malipayon og mapasalamaton nga mihalad nganha kanimo sa ilang mga pasalamat og mga pangamuyo, petitions and gratitudes karong adlaw og sa paghalad usab o kanila usab nga mihalad sa ilang edad diha sa ikhak nga programa niining tuig 2024. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan ilabi na gayod sa kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod batok sa mga dautan, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton karon og sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo Naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian,
matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan wasa kami sa daotan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Berhin sa Santos nga Rosario, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Congratulations. Kay daghan mo mga gratitudes and petitions. So karon ang lingkod para sa mga pahibalo, ato sad nga pasalamatan ang nialagad nato karon. Gani sige gini sila alagad hangtod karong siyam na kaadlaw. Ang dihas gawas ang atong PIMAG, ang atong mga kapulisan, ang atong mga barangay tanods, barangay officials, ang atong mga medics, dihas gawas. Salamat kayo. Ang ato sa mga lay ministers, ato mga usherates and ushers, love offering assistants, ang ato mga lectors, salmista, ang ato mga sacristans, mga parish personnel, ang atong mga IT, o ang atong choir, karong adlaw dinhi sa atong simbahan, ang Lorena Dos choir, o ang tanan nga mga kaparian nga mimisa dito sa atong mga kapilya, sa Sambag, Lorena Dos, Lataban, San Roque, Santa Cruz, Tabla, ang nitabang nato. Salamat kay nilang tanan og ninyong tanan. Og ang nihimo karon sa formal offering sa ato sang pasalamatan, pinanguluhan sa clan nila ni Mr. Clementito, Brad Titing, og si former Captain Fe Pipito. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. Praise the Lord. Kining atong offering sa ikhak o sa petitions and gratitudes, ato gyaponing himoon karong vigil mass karong gabi, alas 10 sa gabi ang ato dinhing vigil, Christmas vigil mass. Mag-offering gihapon ta, mao na nay last nga pag-offer nato sa ikhak o sa ugmang adlaw. Ang ikhak dawaton gyapon nato. Salamat sad sa namalit natong slots nya padayon tagpalit, mahintag mahurot ni karong tuig 2024. Ang atong SBF DAG tag 500 pesos para ni atong ibayad sa atong mga contractor sa kumbinto. 13,330 pa ang atong available. 46,670 ang ato nang halin. Nya natay tag 16 slot challenge ani nga tag 8,000, niabot na sag 350 ang atong nadawat nga 16 slot challenge. Ang atong Santo Niño's Healing Gifts special slot ni para karong fiesta, fiesta senior sa January o karong Pasko. Pagpanghatag nato gifts o paghimo nato diha sa atong Christmas party karong December 27. Ang atong halin niabot nag 6,520, naapay 33,480 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nasa ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500 per challenge. Niabot na sag 91 ka challenge ang atong nadawat. Ang atong litson slot, 30 ka slots atong gibaligya, tag 5,000 per slot, na natay halin nga duha ka slots, nga napay 28 ka slots nga available para ni karong December 27. So atong pakpakan ang namalit natog mga slots. Salamat kayo. Para sa atong misa ugma, Pitsa 25, dinhi sa atong simbahan, Sunday Mass schedule, gikan sa alas 5 sa buntag hangtod alas 7 sa gabi. Dito sa Sambag, usara kamisa dito,
alas 8:15 sa buntag. Sa atong mga kapilya, nga katong Lorena Do, Santa Cruz, San Roque, Tabla ug Lataban, wala tay misa ugmang adlaw. Ang atong misa karong gabi sa Vigil Masses dito, alas 8 gabi. So paningkamot mong makasimba dito. Nya kung di mo kasimba, dinhi na lang sa atong di mo kasimba sa Vigil Mass, dinhi na lang simba sa atong Sunday Mass schedule dinis parokya. Mausad sa New Year, Vigil Mass ray atong i-offer dito sa mga special chapels. Unya ang sasambag alas 8:15 gyapon, nya dinhi sa ato sa New Year nasa tay Sunday Mass schedule. Tanawa lang diha sa atong tarpaulin ang ato mga schedules. Unya para sa atong Christmas party, ang ato rang pasudlon katurang na register. So mag-pre-registration ang tanan nga motambong sa Christmas party. Pinaagi sa inyo mga chapel leaders o mga ministry o mga inyong organization leader o gikan sa ato mga barangay officials. Ipa-register ang inyong patambungon sa atong Christmas party. Hangtod ra gyud ang atong registration sa December 26 on or before 6 p.m. sa December 26. O wa mo ma-register, inigsod ninyo diri, dili na mo pasudlon. Naatay misa ani alas 6 sa hapon, aning Pizza 20 City, con-celebrated mass para sa manambong sa Christmas party o sa mga parishioners. Apuslan mang mutambong mos misa, tambong na last party, pa-register na lang. Unya, ang atong arrangement tiyas gawas sa Christmas party by barangay and by chapel. So barangay, human ang mga chapels nga na-involve sa na-appeal sa barangay, magtipon mong tanan. Ang mga mandated organizations o mga ministries adto mo mutipon sa inyong mga chapels, dili sa inyong ministries. Nya kun wa mo ma-appeal og chapel, pili na lang mo og asa mong kapilyaha magpasagop. Magpasagop na lang, no? Ana. Basta mo nitong arrangement. Nya dunay color coding. Ang color sa taga-barangay San Vicente, pink. Ang taga Santa Cruz nga barangay, blue. Ang San Roque, red. Ang taga Tabla nga barangay, green. Ang Lataban, yellow. Muna ha, timanin na ninyo aron malangit sad mo sa pagtimaan ana. Ang atong mga kaning parking dinhi karon sa kadaghan sa atong mga sakyanan, tuwa dito ang ubana sa mga woodlands areas. Salamat kayo sa nihago paghatod sa inyong sakyanan dito aron dili kay ta ma-clog up dinhi sa atong palibot sa simbahan tungod sa kagagmay sa atong mga daan. Atong gipahangyo nga wa lang kay mo parking diha. Nya one way lang ta nga riagi bisag motor ayaw mog sugat dito samtang daghan pa kaayong mga tao kay mamiligro tag mabag-iran unya ng mga naglakaw. Salamat kay ninyong tanan. Manindog na ta para sa final blessing. Timan karong gabi ang atong Vigil Mass alas 10 sa gabi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kaning. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong pakpakan ang Ginoo, ang mahal nga Birhen Maria ug ang atong kaugalingon kuyog ni San Vicente Ferrer.